Ang mga apostoles bisag first hand experience gyud nila ang mga pulong sa Mesiyas nga nagpakatao, galisod gihapon o tugkad. Maong pag-ingon ni Jesus nga nakakita na mo sa amahan, kay nakakita naman mo nako. Naglibog pagis Filipe, nakaingon siya nga ipakita lang namo ang amahan, Lord, kay aron igo na namo. Nya si Jesus iyang gigamit ang maong kakulangan sa pagtugkad pinaagi sa pagpasabot. Gibalik na pud niya nga giingnan na bitaw tamo nga ako ug ang amahan usara. So kining maong panudlo ni Kristo mga igsuon nga gidawat sa mga apostoles paghimog yung hingkod sa ilang pagsabot, ang ilan ang gibuhat sunod mao ang pagbuhat sa mga gibuhat or gisugo ni Jesus. Munang naingon si Jesus diri nga ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat. Kamo nituo mo ni Jesus na Ginoo siya. Nya nagbuhat mo siyang gibuhat. Muna'y problema na to. Kusog kita mingon tuo ko pero dili ta magbuhat sa iyang gibuhat. Nganong nagpakatao man si Jesus, aron iyang ipakita nato unsay buluhaton sa usa ka tawo aron muhaom sa kabubutos Ginoo. Nya ang tanan nga gibuhat ni Jesus mabuhat gid nato. Tanan matud pagani niya diri, sobra pagani ang inyong mabuhat kay tulo ra gud siya katuig nga nagsigi og public ministry. Nya kita mangabot man tagpila katuig, pero ang pangutana niining gidugayuna nako nga 37 katuig sukad mipakita ako sa akong pagtuos Ginoo, nabuhat baka nako ang gustos Ginoo nga ipabuhat. Basig naglabi ang atong pagbuhat sa atong gusto kaysa gustos Ginoo. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo miangkon nga ang Ginoo mipakita nila. Nya mipakita sad ngadto niya katapusan bisan kuno dili siya takos pakitaan sa Ginoo. Ang sa may gitestimonya niini ni San Pablo nga sila mga saksi sa pagkatao sa Ginoo, sa iyang pagkamatay o sa iyang pagkabanhaw. Kini maoy package sa atong mensahe nga motuo ta nga ang Ginoo na tao, ang Ginoo namatay, ang Ginoo nabanhaw. Di ba mao man na atong itubag sa misteryo sa pagtuo, no? And kini ang misteryo sa pagtuo sa ato sa Cebuano, sa itong paborito kay intubag. Kuwangan din nagjutay Butang na si Kristo na tao, si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik. Upato na lang siguro na nato. Butang mo, ramang sa nagitudlo, kana na lang. Pero ang package yun, nga mutuo kita nga na tao si Kristo, namatay si Kristo, kana pa lang na ang duha, na, igo na ta. Kinsa dinhi ang nidiritso lagawa sa kalibutan nga wa gipanganak sa usa ka inahan ta sa kamot. Di gipanganak. Si Kristo na sa siya birthday, kita na birthday. Nya kinsa dinhi ang moingon dili ko mamatay ta sa kamot. Aron mamatay dayon ka. Awasad, usong angkon sa ta nga pulos ta mamatay. Kinsa dinhi ang motuo nga mabanhaw ta igumag kamatay ta sa kamot. Kanang mabanhaw ta ba? Nanong di man tanan? Di mo moto? Mao na ni siya ang misyon. Kanang dili motuo nga mabanhaw ta sama ni Kristo, mao nay gusto ni Kristo nga ipatinaw pa ang atong pagtuo. Ug daghan kay ta ana. Daghan kaayo ang galisod pagtuo nga mabanhaw ta. Mao bitaw nga usahay
Murag ang atong kabalaka ug ang atong paningkamot nakasintro ra gyud niining maong kinabuhi. Murabag inig abot na inig kamatay, kanang tayon enjoy life while you are still alive. Enjoy life. Uy, sayop na oy. Unsa man tay sakto? Kanang enjoy life while you are still here. Kay inig kamatay, mawa na kununing tanan. Ang samtay sakto isulti kung mutuo tas Ginoo. Live a good Christian life so that you can enjoy true life. Pagpuyo, subay sa Kristohanong kinabuhi, aron makapahimulos ka sa way katapusang kinabuhi. Namo na gito'y tinuod na kinabuhi. Kaya kung mag-enjoy ta aning kinabuhi, dunay possibility nga di na ta ka-enjoy at way katapusan nga kinabuhi. Adto na ta sa way katapusan nga kamatayon. Mauna ang mga apostoles, unsa may nahitabo, o ang mga santos, nagpuyo sila sa kinabuhi nga Kristohanon. Unsa man kinabuhi, pag-antos. Pag-antos mo ning puwan ning atong gisulob apostoles, nga naman gipang martir ni sila, gipang patay. Kamo sugot mo mamartir? Dili. Uy, kaluoy. Yang maingon sad mo nako, ikaw pa der sugot ka. Sabi siya akong tubag. Sa inyong paminaw, siya ako itubag. Parihara ta. Maingon dahil na mga ang Ginoo, uy, kaluoy. Mo na pag-ingon sa Ginoo, kita man kanako, kita man mo nako, nya gitestimonian ani San Pablo, nga gisakit siya, gipatay. Sunda na. Mo na si San Pablo, lipay kay siya sa dihang giskidulan na siyang patyon, lipay kay San Pablo. Nagmaya gid siya. Niingon pagod siya, niabot na gyud ko sa finish line. Lipay kay ko, kay hapit na nako makabot ang purong-purong sa kadaugan. Giskidulan naman siya kanusa siya, putla siyang liog. Si San Lorenzo Ruiz, kanituo naman gid siya nga ang kasakit o kamatayon para ni Kristo, kung atong ididikit ni Kristo, mao say tuburan sa tinuod nga kinabuhi. Bisag na siya asawa, bisag na siya mga anak, nga batanon pasad kaayo ang iyang asawa, batanon pa iya, bata pa iya mga anak. Niingon gyud si San Lorenzo Ruiz, bisag tagaan pa kog 1,000 kat kinabuhi, balik-baliko na kog halad nga malipayon niining paagiha. Kanan ninduta no? Og ang tinuod gyud nga pag-enjoy sa kinabuhi, mga igsoon, kanang mahigugma na tang muantos sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Praktisa na dito sa inyong balay, kay tua dito ang daghang pag-antos. Kamong mga asawa, siguro mangyog kong nag-antos mo ron sa inyong bana, di tingali pirmi, pero naagi panahon. No? Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kasuway nga nahiubos sa iyang bana, taas ang kamot. Di ba sakto? Labaw na ng mga bana, dugay na kay mong gantos sa nang inyong asawa. Giagwanta na lang na ninyo. Abi kinsa kanong banaha diri nga wa gyud makasuway nga nahiubos or murag wa nay gana gyud nga mo duol siyang asawa, itaas ko nung kamot be kanang dara wa gyud pulos kita kamahay-mahay. Ang pagkapari na kadaghan sa ning panahon nga magantos. Ano bang naagi ang tusunon ako lang? Hapit kada adlaw. Naagi ang tusunon. Unya kini og di ta kasabot nganong naman ning pag-antos? Nga bisag nagtinarong nako mag-antos mangyapon, bisag gihatag na nako ang tanan aning tawhana, inig sumbalik bati man lang gyapon ang iyang batasan nga rin ako,
di man lang gyapon ko niya hatagan unsay ako untang gi-expect diha niya, gihatag naman ta nako ang tanan, di ba? Ana ang tanong. Uy, ang meaning day ana, tungod kay gustos Ginoo nga moambit ta sa iyang pag-antos o sa iyang kinabuhi, magbuhat ta ba sa iyang gibuhat. Kaya nga naman, ang Ginoo gihatag na gid niya ang tanan nato, hasta gud ang iyang bugtong anak gihatag na gid niya nato. Wa lang gyapon ta magtinarong sa atong kinabuhi ngadto niya. Mosupak lang gyapon. Kada adlaw 24/7 gihatag sa Ginoo ang iyang mga grasya sa maning hangin, kaning atong body system, tanan gyud hatag. Pero kita grabe gyud kay kamasinupakon. Kana imong tupad. Pamutan ako ron na. Na kapila na ka nakasupak sa Ginoo. Pangutan na. Imong tupad ba? Nakapila na ka nakasupak sa Ginoo. Karon gani, grabe na gid itong pagsupak, ato pang gi-impose ang abortion, mga artificial contraceptives, mga ligation, vasectomy. Ang ato ra bang gibuhatan ani, mga hinimo na sa Ginoo, kita mo'y magunay-unay og guba. Kana sa lawas pa lang na nato, adin ala na nakubaliko ng color-colors buhok ko, kay ginagmay raman na siya. Pero ambot ka, di ba ka na pagsupak yapon, pangiskis-kiskis anang kilay. Karon gipag-usab na sa nato ang mga genders. Usbo na nato aron do na nay same-sex union, do na nay sexual union sa managparihara og genital organs. Kita yung nag-usab ana. Ang Ginoo sige lang yapong hatag o grasya ni ining mga tawhana, tungod kay ang Ginoo hatag tanan supakon gyapon nato. Tungod kay dinhis kalibutan mga igsoon, sa ako yung realization base sa mga kinabuhi sa mga apostoles, ang mag-antos maoy tinuod nga malipayon. Ang tao nga moantos aron pagpuyo sa kamatuoran maoy tinuod nga malipayon. Kana bang kung asawa ka, nya gusto jud kang mopuyo sa imong pagkaasawa, bisag kulatahon pa ka sa imong bana. Unsa may? Matag kulatan niya nimo, mahimo na nimong kalipay. Adi mong to, testing. Ay gyud atras, pakulata gyud. Kamong mga ginikanan, testingin aninyo, kung supak-supako na mo sa inyong mga anak, di na paminaw ng inyong gipangsulti. Unya, mubarog yun mo sa inyong pagkaginikanan, nga inyo ginang atimanon, inyo ginang alimahan ng inyong mga anak, malipayon kay mo magtanaw nila nga mga tapulan kaayo. Di na mo magyaw-yaw. Tapulan na, dili na. Magsige na mong ingon, kining mga anak ka, maugid ni ang akong tuburan sa pagsunod, sa pag-antos ni Kristo. Makabuhat yun ko mga buhat ni Kristo. Di ba? Kanindot, anak, mahibong ko na inyong mga anak. Naman ni magyaw-yaw. Ambot ka ako ba kaning i-apply aning mga sakristan, o kaning akong mga, ako na bitaning sugdan niya. Kaya nga ako din yung mga kauban mo kakitag liyon ug makita na ko nila. Ako na ning osbo ng akong una-una. Kining mga kauban ako dinhi nga di gyud kayo mutuman sa atong gikasabutan. Mao na ni sila ang nakapaliwat nako ni Kristo. Di ba? Ngayon dahil ko pag-antos pa more. Supak pa more. Testingin ninyo. Na si Kristo, yung siya makabuhat pa muglabaw ani. Kasabot, mas taas pang panahon nga makaantos mo. Mas taas ang panahon nga kamo makapakita nga lami dining pag-antos kay baoni ang dalan padulong sa langit. O pinaagi ni ining maong mga pag-antos nato dinis kalibutan sa pagsunod sa Ginoo, daghang mga tao magdaig sa amahan. Ang pag-antos ni Bishop Chupilo Kamumot nakapadaig nato sa Ginoo. Ang pag-antos nila ni Mother Teresa
nilang St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, o mga santos nga atong nailhan, ang ilang mga pag-antos nakapahimo natong nagdebosyon ngadtos Ginoo. Kamo, ako, naa sa katay ikapakita sa mga tao karon sa modern world na kamautang mo antos aron mudaig sa sila sa Ginoo, kamautang mo antos aron hunongo na ning bisyo, inom, sugal, pamabay, panglaki, pang homosexuality, mo antos ta. Bitay ni ingon ako nga nibiya na siya siyang pagka homosexual, iyang pagrampa sa una sa iyang lalaki siya baw niya magbinabay. Na gisay katipon-tipon, niya iyag yung gibiyaan, porti niyang hilak. Hangtod karon ma-attract pa siya og lalaki, pero iyag yung gitpugnan o iyan ang gididikit sa simbahan iyang kinabuhi. Kung tanaw ko niya nga naningkamot o ingon ani, nakaana sa ko, ako sad sa akong pagkapari, naabya sa ko'y antusunon ang pagpuyo sa akong celibate life. Kana bang di ko magpadala sa akong gana sa babae. Nindot biya kay ng babae para sa laki. Di ba? Ako laki ko ako na i-declare laki kong tinuod. Nya kanang magpuyo ka nga silibit nya na daghang mag-text nimo I love you. Oy, patay ta antusunon gyud. Pero nakaingon sa ko, nakahatag ni siya inspirasyon ako. Salamat Lord, na-inspired ko. Di ba kamo mga bana, ma-inspired sad mo nga, kinahanglan bigyan mo anhagis niyong asawa, di gyud mo magluib. Hasta sa mga asawa, di mo magluib sa inyong bana, pero ma-attract ba yung usahay sa laing mga, ang babae, ang asawa, ma-attract ba yung usahay sa laing mga laki, no? Maka-wish mo ba? Sana ingon ani akong bana, lami ang hiluan ni panuay ngano kanina lang unta akong nabana mo ana ka ba, pero ang tusono na nimo ang mga bana sad makahatan-aw sa kanang imong silingan diha nga kuan sa gayo ningka inani tagbatasan akong asawa, no ana ba nigtan-aw ni ka og iro ni batasan ni animal nya kuan ayaw antusa na lang gid na. Og diha kadapita makaingon nakasunod ka sa Ginoo. Og ang mga tawo nga nagtan-aw nimo ana mudaig sa amahan, sa atong Dios nung amahan tungod nimo. Ay nana, sige nindog na ta mga antusunon.